May gabi diha na, nay. Asa ka pa dong na sa taas, nay? Magkuhan ka, nay, mag-attend kag prayers, eh. Pwede mo tanan, nay, sa pangalan mo, nay. Dominga Bugwat. Dominga. Bugwat. Taga-dali ka, nay. Taga Patusinyo. Kadagin mo Domingo dali, nay, prayer meeting. Kada hapon. Nganong kay gamay pangutana, nay ba? Nganong gitawag mo diri balaang bukid? Unsay naa diri nganong gitawag og balaang bukid? Ay, gitawag ning balaang bukid kay kanang mao man jud ni kay ibunyag sa katong pagkuan jud ani tukod. So ginganlan lang ni siya balaang bukid katong pagtukod ani. Oh, kay kuan man ni kanang ang sugod jud ani katong sige mig ampo ba. Libot diri niya dayon gi. Oh, declare nga So tukuran og wala siya ingon nga naay nagmilagro diri nagpakita nga mga imahe ana wala. wala ra. So ang nagpagngangalan na ni balaang bukid sa pagtukod na gid ani. Wala giingon nga naay milagro na hitabo diri. Ana. Wala pero kanang na ang muari diri katong kapres kami nga naghalad og mga pagampo na jud may masinati nga naayo ang mga ipangbati nga tungod sa among pagsigtungas diri Unsa pud nga gipangbati na pananglitan unsa nga sakit? Parehas ang mga ginagmayron nga kanang hubak ana kanang mga sakit bitaw nga kanang kuana sa doktor kanang gi kuana gi Bilang na kay hubak man kay kung hubakon ka mo saka ka ani sigurado naman jud ka kaabot sa tunga ka taman kukuyapan jud ka hubak gud. Nga So kauban balaan jud ay. kami alang ko amo jud na ako gyud nga sinati nga naa jud ang Ginoo balaan jud. Dili jud sa bukid. Mo na nga kami nga naami kasinatian una nga sunod jud mi sa kanang patakaran diri kay kami man jud ang dunay mga nasinati ba nga naa jud ang Ginoo. So mao ba nay? So mura to nay salamat kay nay no. Salamat kay sa imong gamay nga time nay. Salamat.